Reports. Tunay naman na nalumos patay. Super Guam, Logroño, pasok. Naglutaw-lutaw na lang siya sa kadagatan kagahapon sa alas 12 kadlaw na dito ni sa may barangay poblasyon na lungsod sa Asturias. Kini ko sa ka 45 anyos nga lalaki minyo nagpuyo usab sa may barangay poblasyon lungsod sa Asturias. Nabawaan sa tuwag kapulisan sa lungsod sa Asturias nga namana din siya ni adtong Martes sa gabi o Lunes sa gabi. Ang maong biktima mga alas 11 pasado nanangid siya ang asawa nga mamana apan wa na ni siya mabalik unya pagkakadlawon gipahibaon na lang sila abag emergency response team sa lungsod sa Asturias kini usa ka lalaki nga wa na kinabuhi ganag utaw-utaw sa baybayon sa diskutag lugar dali nila gisusi apan pag-abot didto nasuta ga kini nga biktima nga 45 anyos nga namana ang nalumos gituan gadunay gihambing nga sakit ang biktima o gipugos gyud sa pagpamana aron aduna sila masud-an ingon man ang sobra ni ibaligya aga baga isda kini si Guama Logroño sa GMA DWW Super Radio dapat totoo Super Radio.